Gidagan sa panahon masinati ang init nga panahon nga mosunod sa lima ka adlaw. Ug alang sa dugang weather update ani si Van Singson, ang weather specialist sa Pagasa, Visayas. Maayong hapon sa tanan, mao kini ato ang pinakawalahing kahimtang sa tuwang panahon. Nagpadayon gihapon ang frontal system sa pag-apektar dinhiron sa Luzon. Ug mao nang dinhiron sa Sugbo ug dinhiron sa Eastern ug sa Central Visayas kay magpadayon gihapon ta ug makasinati ta og init ug alimuot nga panahon nga aduna lang ta karoy mga panag sa mapanganuron ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Nga naa gihapon tay mga higayon sa mga patak-patak na mga pagulan, panugdog ug kilat. Samtang ang atong hangin o kadagatan, dinhiro sa tibok Visayas kay makasinati gihapon tagindot ug malinaw nga to na sa kasarangan lang nga paghuros ron sa hangin ug wala ta karon gipang issue ng mga gale warning bisag asan dapit dinhiron sa Visayas. Ug mao nang dinhiron sa Visayas kay labi na sa mga gagmay mga mananagat, pwede ra kayo sila managat dito ron sa kadagatan. Para ugma sa ato ang weather update, ugma makasinati gihapon tagnindot nga panahon nga dinhiron sa Cebu, maka-expect sad ta nga naa tay range of temperature na moabot og 26 to 34 degrees Celsius, sa Bohol 25 to 33 degrees Celsius, sa Dumaguete o sa Siquijor 25 to 32 degrees Celsius, samtang dito sa Eastern Visayas dito ron sa Tacloban kay makasinati slag 25 to 33 degrees Celsius, sa Maasin 25 to 32 degrees Celsius, sa Borongan 25 to 33 ug dito po sa Catbalogan 25 to 34 degrees Celsius. Samtang dito ron sa Panay ug sa Bacolod, nag-range sila from 25 to 34 degrees Celsius. Kung atong heat index, kay pwede tang mo range from 40 to 43 degrees Celsius. Na pwede tang sinati extreme caution nga to nasa danger na heat index na to mas mabatyagan. Ug mao kini nga ato ang extended weather outlook para sa mga sumusunod na mga adlaw. Ugma ang adlaw kay mosilang inikala 5:21 sa buntag. Ug para sa mga dugang mga detalye sa atong weather update, pwede natong i-check ang atong mga social media accounts ug ang atong website na bagong.pagasa.dost.gov.ph. Ug dinhi na lang kutob gikan sa Pagasa Visayas DOST dinhi sa Mactan, Van Singson. Maayong hapon.